Maadjong bunta guys, magpasalamat ta sa atong Ginoo sa laing adlaw nga iyang gihatag kanato ug sa laing chance nga ma-appreciate nato ang kaanindot sa kalibutan. So karong adlaw nagplano mi nga moadto sa Montagon Hills human og paniudto. Aron ma-share pud nako ninyo ang maanindot nga views og mag-sunset watching ta. Char. So before ana guys magluto sa tagpamahaw kay mapasmo niya nga atong bito kay alas city na niya. Lisod ning maniwang ko oy. So ang atong lutuon karon is ginisang ginamos with itlog. So kaning itlog guys Bisaya atong isagol. Adyo na lamang po ni iparis ni sa pansit nga nasalin namo gabi kay wa man mahurot. So see you later guys kay kumbati na ta. Magluto na ta guys og ginisang ginamos with itlog. Nga atong unang buhaton, andamo na to ang mga panakot, sibuyas, ahos og kamatis. So ato na ni silang sliceon. Human ana guys, mag-init ta og oil dayon nagisa nato ang mga panakot. Pagkaman ibutang ang ginamos, dayon ang itlog. Ing ana ra kadali. Pagluto guys, sama sa imong pagbiya kanako, dali ra kaayo. So, imo na siyang kuraw-kurawon guys hangtod maluto, ma-mix ang itlog ug ang ginamos. Unya, after ana, bambam na ta guys. Among ginamos sudan, lamig kayo. Ay, apin ng kape kay pagbuntan. So karon guys, padong nami mo biyahe, padong nami sa Montagon Hills. Unya, kay layo pa man atong biyahe. So, kumbati na ta! Mauna ni ang Lubok Bridge, usa sa mga tourist destination sa Bohol. Makita diri ang Lubok River, usa sa mga gidayo sa mga turista diri sa Bohol ug ang ilang mga floating restaurant.
Kanang mga bungtod nga makita ninyo guys, mauna na ang Himutagon Hills. So duol-duol na gyud ta guys. Hi! Padong pami sa ibabaw nga ako naglakaw rami sa anak kay nahadlo ko ninawag ko sa motor. Ang ngaka eh. Muna ni kanaog na lang ko guys kay mahadlok naman ko musakay oy. Ya grabe ka adjong mga bubuho aning dan. Pasaka pa mi. Ug karon guys naa nagyud ta sa pinakaibabaw sa Himutagon Hills ug atong i-appreciate ug unsa kanindot ang hinimo sa Ginoo. Karon makita niya nato ang sunset ug nindot kayo ni tan-awon sama sa akong kaanyag.